Brad, tagay. Nanatay daghang pasyente. Ano na daghang patambal? Pag sure ya brother. Laki na unsa man taong ka eh. Oh sige atong sugdan aron masay dayon Ang taga. kanindot ana brother. Ako nag-briefing. Oh, ano may sakto. Okay. Pagdali ka nagpaabot sila. Basta to ko ning laki bisig usor bang lungkab-lungkab ron. Wa man siya makawat diha. Uy, kining payag di ay. Let's go. Uy, kay bawa na mo sa tong mga rule ha. Okay pa, Ako kay kuan man ko anemic ko. ko high blood ko. Ko kay kuan anemic ko. Sa to? Gibot dan sa tiyan. Nabutan kastin. Gibot dan sa tiyan. Basta basta mauna kay- to. Basta ra kay bawa tama una kay hunahunaan yung tinki. Tinki Oo, ra gani. taga sesyon. Ako ra ba kaysa. Mao gani. Sayang kayo, sayang. Tuon ang kuan man kay. Dugaya man ni Brad. Gani. Unsa sakit ni mo ma'am? Sakit sa lawas. Sakit sa lawas. Ang maom dyan na kasagaran dito ron. Sakit sa lawas. Mausap niya. Sige na si Brad. Gaya ba sila gibuhat? Brother. Dala. Ito mga pasyente brother. Oh, mao ni. Oh, sige brother. Sakto kayo pagkahimutang nimo. Big, small, big, small. Para dili kung sa barko pa di gyud malunod kay sakto kayo gidakon ang gibugaton ng katig. Sakto jud Brad. Nya sama ni? Okay na ni? Oo, kinang Isa sakit yan nimo. Sister. kanang anemic ko. Oh, anemic. Abay na ko kanang kanang amnesia ba? Kanang kuwang sa tulog, amnesia. Anemic ra ko. Brother. Anemic ra. Ikaw? High blood ko brother. Ano magwari oy dugo. Grabe ning mga Ay, sakit blood. ning atong ayhonon din kani. Butod. Butot. Bitok na bitok. Paimnon na nig panyawan. Oh. Herbal oil. Kani. Sakit sa lawas brother niya maglisod og ginawa ba? Sakit sa lawas. Natural ang sakit na amdyan sa lawas. Pero okay na. Kana aman mo diri karon. Inag uli ninyo tagsa-tagsa mga ayo na mo. Kana. Salig lang jumo ni brother. Salig lang nako. salig, Kay salig. ako ang gipadagi-gikan sa gitasan. Ay lang tanawang naong kay nauna akong naong pag-abot res yuta na mo ko. Ay maod eh. Habog ka sa kaitas. Habog na mo mo jud sa ina. Abot sa ubos. Ana mo saba? Ritual tagamay. Ang gawas na ang malas. Sugda na to dire. Wa! Wa! Sakita to brother ay. Unsa masakit ani di ay? Wala ko mainpon. Sige lang, sige lang. Bago pa naabot na. Oo. Ano ni? Kana brad, nasaniban ug maayo ni brad. Wa sa ni main. Kablaka. Nyari king. Brad. Higda lang. Higda man ni. Higda. Okay na brad. Okay na. Bang. Di ba ko ginamuhigda? Ari king panit sa kanding dugay maluto panit sa buto Higda lagi, higda. Kita to. Sakita to brother oy. Kita to oy. Grabe ko ni powerful kaning sud niya. Ha? Dili, brother. Murag lagi para di ka mabunog lagi karon. Higda lang, higda ba? Higda lagi. Dili ni madar brother oy sa mental may dalhon. Higda lagi, higda.
Uy, anak eh. Brad. Ako yung orasyon ni mo. Orasyon bitok-bitok. Wah! Way effect, Brad. Bahala na mo din ha. Oy. Atay. Labi kay baka kailan mo nagulog ko. Lang gani na magmawa pa ng kagubol. Aw niyo na sa oy sige sa butong-butong. Baka generas ba sa Ini ya.